Hinumdumi kini nga sa katapusan mga adlaw adunay daghan nga mga unsa, mga panghitabo nga makalilisag. Hinumdumi ni mabalhin ang atuang pagbati sa butang yutanon. Muna'y trabaho sa yawa, ganahan na yawa na. Palipag yun ang yawa, sige. Tagaan ni, aron marimot ka sa Ginoo. O niya, di sila ganahan nga maghimog mayo. Maglakot sila kung doon ay makita nila nga maghimog mayo. O sa klasiya sa tao ni. Kadto nagasimba sa mananap, siya nagadawa sa marka, diya siyang agtang o siyang kamot. May agom sila sa silot. Pero kasagaran sa katapusang panahon, hambugiro na. Doon ay salapi, mahimong hambog. Ako pasakit ang istorya ngadto sa uban, manginsulto na. May gabi, mga kapaglaom, mayong buntag alang sa mga kapaglaom na to o mga viewers nga to sa gawas. Mayroon ko ang Diyos kanunay makig-uban ka nato. Karong gabi ko na magkapaglaom, atong isgutan ang katapusan nga mensahe sa Diyos. Mga katapusan, final na. So makaingon ta, kini nga mensahe para ni sa tanan, karon og sa umalabot. Apan magkapaglaom, sa diha nga kita makanuog sa mensahe, muna nga atong ipasabot yun ay kaganiha sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos, ayaw na paghahiya, ayaw na padugay-dugaya pa. Nga naman, kung imong tanawon, paglalang sa Ginoo sa kalibutan, niya ikumparar bitaw nimo karon, lahi na gyud kaayo. Makaingon ka nga, kining atong kalibutan gipuy-an, dili sama ka ni adto. So makaingon ta, niya natas katapusan nga panahon. Nga naman, daghan sa butang ita kasabot. Mga butang nga wala nagkikitabo kani adto, puro karon nagkikitabo na. So nagkikita, na doon na naging tayong sa naanatal dool sa bungaw matapos ng kalibutan. Apan sa diha nga kita makapaglaom nagkaduol sa tampis katapusan sa kasaysayan sa kalibutan. Adunay daghang ipakita sa Dios kanato. Gusto siya nga maandam ka, maandam ta. Ngayon igabot anang panahon na, ready na ta. Di ba? And so, aduna siya mga pagpahimangno. Apangutan na din unsa man ang gisulti niya. Naging din niya balang kasulatan ko yung tanaw ng ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, 1 nga sa 5. Taas-taas ni siya. Apan, gipakita niya kung unsa ang mga tao sa malabot nga adlaw. Alang sa mga viewers sa itong mga sites karon sa kinatibukan, nga nagatanaw, unsa may panghitabo. Tanaw ko na to ang atong palibot. Kung natukma ba ka, nining atong tunan karon. Kining atong basahon sa ikadong kay Timoteo. Nagingon din versikulo 1. Hinumdumi kini nga sa katapusan mga adlaw adunay daghan nga mga unsa, mga panghitabo nga makalilisag. Hinumdumi ni nga adunay makalilisang mga panghitabo sa katapusang mga adlaw. So, unsa man dahil sa katapusang mga adlaw, unsa may panghitabo? Ay sa COVID, na pandemic, aw part lang na siya. Pero niya yun ang tinatibukan. Tingali ka ng versikulo 1 atong hatagan, sige, pandemic, unsa pa na din ha. Pero kung imong tanawon kinatibukan, mga kinaiya, kinabuhi sa mga tao sa kalibutan. Ingon ang versikulo 2, mga tao, mahigugma sa ilang kaugalingon o mahigugmag sa lapi. Atong balik-balikon yun yung gugma sa kalibutan. Ingon si Pablo, garbage man na. Sa ako nang ihatag. Pero nagyapon na sa katapusang mga adlaw. Nga ang ilang naghingapin na tinguha nga makabatunog sa lapi. Nag-ingon na balang kasulatan, versikulo 2. Ang mga tao mahigugmaos lang kaugalingon, mahigugmag sa lapi. O niya, garbo. Ingon to, usa ka pastor, abi ni mo pastor, sa akong iglesia ba, nga nanay mga daghang sakyanan, inay mo sulod simbahan, magsinag hapuhap-hapuhap sa mga sakyanan. O siya magkapaglaom na nakibang sakyanan, maunag trapo ang sakyanan kaysa pagpasalamat sa Ginoo. You see, mabalhin ang ato ang pagbati sa butang yutanon. Muna'y trabaho sa yawa, ganahan na yawa na. So muna malipag yun ang yawa, sige, tagaan-tagaan aron marimot ka sa Ginoo. Mauna gingon din may gugmaon sa ilang kaugalingon og sa lapi, hambugiro,
tigpagawal, ug unya sila, dali rang musulti og sakit ngadto sa uban. Insultador na nga naman, taas kod sila og kahimtang. Kung ato itandi ang ilang sosyal nga kahimtang. Ang ilang patinabi, taas god, susay mahimo kang garbuso. Nabiya po yung mga adunahan nga, mapanibsanon, adunahan nga diin, naagya po ang kalumo, naagya po ang pagkayano, na sa kanato mapaglaom, gipistahan ako, ang iyang plato kay sartin man, niya ka ng sartin pag yun nga, daan bitay ko, tay. Kani ba yung plato ba? Ganun kani mag yung sartin imong gamiton? Ingon sa pastor, o sa manay importante, ang plato o sulod sa plato? Magunsa man ang Duralex nga imong plato, ang sulod din ha, galay sa kamuti. Kini nga kuha, sartin por ang sulod, skabitsi. Sa nasa may mong pilion. Pagkayano, malakaw sa mga paglaom, daghang kong kwarta, pero ang iyang sanina, gisi, mag-short pan lang, kung ano, di yun makasulubog tarong ang sanina. Siya utanganan sa tibok isla. Pero siya, way sakyanan, ang nangutang na sakyanan. Nakibalo ko doon siya sa lapi. Ingon siya, Ming, inanya yung asawa, patay na silang dawa karon. Abali ko malimot magkapaglaom sila, iba taong estilo sa pagkinabuhi. Sa Ming, atong ibaligya atong tindahan sa ubos. O niya, di na ta mamaligya, di ta maninda, kay borong ko pahuwi na tayo, kulang na ko ta. Ingon tayo ng asawa, nausa ka? Kada ko na to ginansya, anang tindahan diya sa ubos. Usay problema ni mo. Ingon ang bana ni Minoli ko sila gabi ito. Mga alas 8 sa gabi, naglali sa sila. Isa nga nung magsipag kagtinda-tinda nga tiguang na ta. Nga kanang kwarta ni mo diha, bisa pag di ka mo trabaho, di pa na mahurot, matay na lang ka. Yung ko gig kwarta di matawana di ay. Pero pagkayano, tanawon gyud nga mga tao. Dili, hambugiro. Pero kasagaran sa katapos ng panahon, hambugiro na. Doon ay sa lapi, mahimong hambog. O niya, mupasakit ang istorya ngadto sa uban. Manginsulto na. Grabe no? O niya, padayon niyo kapaglaw. O niya, ang mga bata, di na mo sugot, di na mo sunod, masinupako na silang ginikanan. Sumuni kahimtang sa mga katawan sa katapusang panahon. O niya, di na sila mapasalamaton. Kaniad to, paghatag ni mo, thank you. Pero karon pagdawat, dagan largo. Wa na thank you. Tuloy sa imo ni mo, thank you. O di pinulba, di na mo thank you. Katapusang mga adlaw, ang mga tao, di na mapasalamaton. O niya, kini sila, dili na sila mubuhat sa butang, makapahimuot sa Dios. Ang ilang buhaton ka nang makapasubo sa Dios. Unsa may makapasubo sa Dios? Na kung ikaw dili mo tutong katugang Kristo, di ka mangandoy sa butang yang giandam nga tuwa sa langit, masubo ang Ginoo. Grabe ang andam nako, gipakamatyan ta mo, giduphan ta mo, giulaan ta mo sa dugo. Unya karon inana inyong gihimo, why igabalos? Muna ingon din ang balang kasulatan. Nganong mutawag ka man ako Ginoo, di ka masulod sa akong isulti? Why call me Lord, Lord, when you will not obey what I say? Adi na lang tamo tawag og Ginoo. Mga kapaglaw mo ni tuyo sa Ginoo. Katapos sa mga adlaw, bantayanan kayo na. Versikulo 3, ingon din og unya sila, wa na'y gugmang nga tusoban. Di na gani sila maunsa. Di na sila mupasaylo. Kung makasala ka, dumta na dahin kaniya. Yes, maunay mahitabo sa katapos sa mga adlaw. Wa na'y pagpasaylo, dinumtanay na. Nga ang pagdumot kanunay. Mga kapaglaom, mo ba ni kinaiya na to? Mo ba ni kinaiya sa mga tao sa palibot nga atong natanaw o naobserbahan? Mo ni ang gingon sa balang kasulatan sa katapusan mga adlaw niya karon nahitabo naman na isa katapusan na gyud ron. Doon na gyud ay kaing panahon. Nga naman, kinita ning gisgutan din nahitabo naman. Unya ingon sa bersikulo 3 padayon, sila unya magasulti ngadto sa uban, magapasakit ngadto sa uban. O niya, wa na'y pagpugong sa galingon, halab sa kung sa himoon, ilang himoon, wa na'y pagpugong. Muna, ubusultig sakit, wa na'y pagpugong, simple abot ako masakitan sila. Wa na'y pagpugong sa imong sinultihan, wa na'y pagpugong sa imong pagbati, wa na'y pagpugong sa imong kinaiya kagawian, magkapaglaom pastilan. Kung di mong tanaw ng katapos ng linya sa versikulo 3, sila, o niya sila mga unsa, dagmalan. O niya, di sila ganahan nga maghimog maayo, maglakot sila, kung doon ay makita nila nga maghimog maayo, unsa klasiya sa tao ni? Magkapaglaom, murag mag-uol kay ta ba? Kung inani mang klase atong mga silingan, na mangita ta tinghali isa nga, sama-asamang kamo puyo,
Di ka kakitag kalinaw sa kalibutan, bisag asa ka mo puyo. Ingon ako sa katao, sayo na kung gusto ka malinawon, adto ka mo puyo sa sementeryo. Aba samtang buhi pa ta, na ay daghang problema, na ay daghan nga mga pagsulay. Isa, katapos ang adlaw mo na, katapos ang mga adlaw, makita ni mo na, imo nang masinati. Mga tao dagmalan, o niya maligot-guton, madinumtanon, o niya, di na sila ganahan maghimog maayo. Kanta na bang sige kaghimog dili maayo, murag maanad ka, ang imong nauna maayo na na. Batayanan kayo. Versikulo 4, kining mga tawhana, sila o niya mubudhi sa ilang mga higala. Pero na ako'y amigo nga wag yun na nausab. Ako'y nag-Bible study niya, gikan sa high school pa mi. Ugo niya, ako siyang gidala sa Mountain View, naka-eskwela siya, nahuman siya, hangtod karon amigo gihapon mi. Iko mo ni amigo nga way katapusan. Tingali, nakaila mo ni Mr. Ulysses Lapo, Tones Canada karon. Apasultihan itong mga kapaglaom, pinmirong laptop yun ako sa akong pagministeryo, gikan sa iyaha. Ang kasuod mo ng amigo murag closer than a brother. Grabe yun. Among kasuod. Apan din makapaglaom sa katapos ng mga adlaw, magbudhiay ang mga maghigalaay. O niya, maghimos lang mga butang nga dili maayo. Magunahuna sila makapaglaom, kung silang himuon nga matagbaw sila, mahimos lang garbuso silang kaugalingon. Atong gibalik na ganyan sa versikulo 2. Mahimos lang tigpagawal, garbuso. Inay nga sila mahigugma sa Ginoo, ay tuwa noon lipay-lipay. Tanawa ragon makapaglaom, susiha ko ninyo po at tumog ka ng mga kalingawan. Unya itandi ang mga audience sa simbahan, asay daghan. Mas daghan baya ang mga tao nga manambong sa lingaw-lingaw. Apan kumato kay iglesia, makapaglaom, pila ra ka tao, gamay ra kaayo. Ganahan sila, maghimo sa butang makalipay kanila, ilang alid-an ang kaugalingon sa mga butang nga makalipay sa Diyos. Muna, instead of loving God, they will love pleasures. Lipay-lipay. May ba na mo katawa sa ta? May ba na po nang malipay po ta? Pero kung ang kalipay nga atong gipangandoy, makababag sa tong pagtuo, makababag sa tong pag-alagad sa Ginoo, ay ihikli na. Garbage naman na. You see? Muna makapaglaom, makita ni mo ni mga tawhana. O niya, nagparayon din makapaglaom, versikulo 5 katapusan. O niya sila, magpakita nga Diyos doon, magdadapog Biblia, magluhod-luhod po. Ninuno ko sa akong sakop sa basilan, kanina ito gikidnap siya sa mga busayap. O niya, kakana kung inigsilang sa adlaw, matod pa niya, ang mga pusil sa mga busayap, ilan ng ibutang sa kahoy, sandig, kaya mag-ampo na sila tubang sa adlaw. Sa pastor, kung kay balo pa ko, bugunit o hinagiban, pastilan, hurot pa itong mga tawana. Kailang ibutang lang diya sa kahoy, ang ilang mga armas. O niya magsinukduk, halok-halok sa yuta. Isa kidnapin, puro mo ampo, mampo di ay. Magkapaglaom, gibuhiyan sa Panginoon sa 100,000, so ako ikatag. Na ako'y tindahan, pila na may baligya sa tindahan, sabon, puspuro, asin, raman na, so may ikatag 100,000. Sige na mabisan ka tunga lang, na 50,000. O sa may 50,000, bisag 10,000 ko katag. Agibuhian lang siya, gikapoy tingali, gihimo siyang cook sa bukid, daghang gipang kidnap dito makapaglaom, bayad sila, gawas. Siya may kabayad, gihimong cook. Pero mo lagi na, inigsilang sa adlaw, mag-ampo po ang mga kidnapper. Ikaw din mga tao nagpatuo-tuo nga Diyos noon, magdaladalag Biblia, pero ang tinuod lang, wag yun kay balo, unsay naa sa Biblia. Dapat sa panahon, nagwali ko magpaglaom sa distrito pa ko, dito sa Lutanga. Badawi akong gibati sa Lutanga karon. Nasayod ko nga daghang mga site sa Lutanga. Dito ko sa Lutanga, nagwali, naiusa ka tawag yun nga, magsigig basbas sa tubangan sa Baryol, dag Biblia, palik na po. Kusamok pa ni tawanan ni? Kung mangutana. Dili kayo magsigdadag Biblia niya, sumok balik-balik yun. Ako yun, maigala, dulo yung mga tao karon sa atong panahon, magdadalag Biblia, nagpakunaingnon kay balo, apan way kasanatian kung sina sa Biblia. Ang ipakita nila murag Diyos noon, apan way kabangkaagan kung sa'y pulong sa Diyos. Aning saka sa balay perting bagulbol kayo, may lain ni dalag Biblia, niya agi diha, wala basbas siya.
panginguna ko na yung mga tao magdagbibliya pero way kabangkagan, saka siya bagulbol kayo sa makigdebate ko anang nagwali diha. Sa dihang nakigdebate sa to, naaw siya, pangutana siya, Pastor, pangutana ko. Kung sa'yo pangutana ba der? Sige, tindog. Pag tindog niya microphone, wala makatingog. Pero ang ginawa mo rin naghawala siya huna-huna. Kung sa'yo pangutana niyo mo, pangutana. Wala siya katingog. Kagadhangan siya. Ikaw, brother, mura magkagnaamang. Kasi ito bag niya sa, kuha sa yawa ang akong pangutana. Gibutan niya mikrofone yung uli. Ikaw pastilan. Mao ni may tabo sa katapos sa mga adlaw. Dahil ko din o niya sila, nagpatuo nga Diyos noon. O prayo din apan sila nagdumili sa pagbago silang kagalingon. Nagdumili sa pagsubay sa gisulti sa balang kasulatan. Di isla maminaw, di isla mo to atong isugutan nagkaroon. Kana bitong mindset na to, mao na ginab. Sa kung saan, dinigin mo sab. Apan mga kapaglaom, kung kita gusto gyud nga moadtos langit, yan ang dapit nga wa na mga luha. Dapit nga wa na unyay kamatayon, wa na panagbulag. So siyang balang kasulatan. Basa kini, uswang kinabuhi. O niya, kung naaman galing ng mga tawanan sa inyo, haysa, palayo mo. Kasi matakdan niya mo. Palayo mo. Nagigon makapaglaom din una nga, dili natin mahuman ng pangutan na tungkol kay doon na diferensya sa akong laptop. Pero naingon din ang una. O sa may gimo sa Diyos. Sa pagpasidaan sa mga katauhan, sa katapusang mga adlaw, sa mga kalisdanan o mga pagantos. O sa may gimo sa Ginoo. Alam niyo kapaglaom, sa diya nga ang Ginoo gani adunay himuon sa malabot, nagina siya yung mga pasidaan. Kisa may gamito niya. Amos Kapitulo 3:7, ingon din sa diya nga ang Ginoo mo desider nga maghimo siya mga butang sa umalabot kon mga panghitabo sa umalabot iyang sultian sa una kinsa man ang iyang mga ulipon, ang iyang mga alagad, ang mga propeta. Sultian sa niya. Magkapaglaom, makita sa Ginoo sa unahan nga iyang himuon, isulti ako nang himuon ha, pibawon ta ka. Ang mga tao sa makibalo, kung unsay manghitabo ka naman, doon ay musulti sila ha. Sa mapananitan, gisultian sa Ginoo si Moses sa mga panghitabo o niya sa Egypto nga doon ay mga hampak. Gisultian na si Moses daan. Muna giadto niya magkatawan sa Israel ngadto sa Egypto, isa magbantay mo kay mo ni mahitabo. Sa diya nga gilaglag kung naglagon sa Ginoo ang Ninibe, yung gisultian po si Hunas adto ka Hunas, sulti ang mga tao magbag-o kay akong laglagon ang Ninibe. Magkapaglaom sa diya nga ang Jerusalem pagagunobon sa 70 AD. Si Jesus nagsultipod nga umababot ang panahon, mangagi mo may taglimabot sa adlaw igpapahulay. Iyan ang giprediktahan doon yung paghitabo sa unahan nga umalabot isa. Na umalabot ka paghitabo sa Jerusalem, naghilak siya. Abi ninyo duha ka teksto sa Biblia nga ako nakita naghilak si Jesus. Una, sa diyang nagtanaw sa Jerusalem, dito siya sa Olibo, isa nga, dili madugay kining Jerusalem, magunob ni, og walay bato nga magtungtong sa bato, bungkagon tanan. Naghilak siya. Nga nagtanaw sa syudad gayang gigugma, sa mga katawhan niyang gipili, nga kini magkatibuag sa unya. Ikaduha niyang paghilak, katong namatay si Lazaro. Nihilak siya sa diyang namatay, yung higala si Lazaro. Duhara kay gayon. Naghilak si Kristo. Apa sa diya, kaya nakita ang Jerusalem, kini gunobon, mabungkag, sulungon sa 70 AD. Iyang kipasidaan, may tabo ni. May hintay ni kitabuan ni, dili matol nga adlaw igpapahulay. Alaot ang mga mabdos. Sa pagdagan. So magkapaglaom, kini nga mga panghitabo, mao ni ang atong tutukan pag-ayon. Ipasidaan sa Ginoo o sa mga panghitabo. Karon, sa katapos ng mga adlaw sa atong panahon karon, o sa may gihimo sa Dios aron mapahibalota. O sa may gihimo sa Ginoo. You know, makaingon ko, mao ni ang end time messages. God's last warning message. Magkapaglaom, mao ni ang mga mensahe. Of course, ito makita, kining tulok ka madulunda, mao ni katapusang mensahe sa katapusan nga yugto sa kalibutan. Okay? Now niya,
Unang manulunda, tulo ka manulunda, mga mensahe sa tulo ka manulunda, ug unya mo ni mensahe pasidaan sa malabot nga panghitabo sa kalibutan. Now, una, ikaduha nga manulunda, una ug ikaduha. Dayon din ang pinadiyag kapitulo 14 bersikulo 6. Ug 7 ug 8 ingon dinhi. Ug unya akong nakita ang laing manulunda nagalupad sa tiliwala sa langit. Ug unya aduna kini unsa mensahe nga walay katapusan. Unsa man walay katapusan nga mensahe nga igawali ngadto kanila nga nagpuyo sa yuta. Katapusan nga mensahe, everlasting gospel. Mo ni walay katapusan, walay kausaban. Buti masabot nga mensahe sa katapusang mga kaadlawan, mao na mensahe ang atong iwali na dungog kaniadto. Mao na mensahe ang atong dungog sa primero pa nga My Journey with God Season 1. Mao na mensahe sa katapusan nga adlaw iwali gyapon na. Unsa man ang mensahe sa pag-unsa? Ang mensahe nga ikaw mo ila sa Dios nga maglalalang. Mo ila nga ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan. Ingon dinhi, og unya ngadto sa mga kanasuran pinulungan sa tanang katawhan. Makasabot gyud tanan kay tanang pinulungan. Muna ang mensahe magkapaglaom naabot sa Japan, sa India, sa Sri Lanka, o bisara sa dapita, sa Pakistan. Masabtan ni nga mensahe nga naman. Tungod kay kini, iya mang ihatag ngadto sa mga tao nga taga dito niya musulti sila sa ilang lingwahe, masabtan sa kadaganan. Unsa may gisulti nini manulunda. Siya tinigingod din ang balang kasulatan. Og nag-ingon siya sa makasungat tingog, kadluki ang Dios, og ihatag kaniyang himaya, kay ang takna sa paghukom nagasingabot na. Ang takna sa paghukom nagsigabot na. Makapaglaom kini nga mensahe para ni sa tao nga wala pa na tao karon. Umingit dugay pamantingali ni mutualik ang Ginoo. Aw na para sila ni. Aban gipasira ng tadaan nga maabuting panahon na. Mao ni ang mensahe sa manulunda, kadluki ang Dios. Na yung mga tao karon naghimog mga binuang, wa gyud mahadlok sa Ginoo. Way kahadlok sila. Makita nimo makaglaom nga kining mga tawhana nga nakadungog sa mensahe apan way kahadlok, wa gyud mga usab. Sa kadluki ang Dios. Ihatag kaniyang himaya. Nga naman, ang takda siyang paghukom nagsingabot na. Padayon ang city. Ugon niya manulunda nagingon sa makusong katingog. Ako naging sa God's Word Translation. Kani-ganiha sa King James Version. Ingon din ni, ugon niya ang manulunda nagingon sa makusong katingog. Kadluki ang Diyos, ihatag kaniya ang himaya tungod kay ang takna niabot na nga siyam hukom. Ang takna naabot na nga siyam hukom. Mga paglaon, kanun sa manimita-bo? Sa dugay pamanday ni, kay katapusan pa man mensahe. Karon daw bi ko na itong kinabuhi matapos pila katuyikan karon. Muna doon ay panahon nga nagwali mi ni Bill Tucker sa Davao. Ang among topiko katapusan sa how if today is your last day on earth. Sa mahimo nimo? Kung karon daw bi magkapaglaom, mao karong adlaw katapusan nimong adlaw sa kalibutan sa mahimo nimo. Anda mo na akong kagalingon, akong pamilya, isit na ko ang tanan, kung dunay mga kagulyang, o dunay mga kasamok, kung dunay mga pagdumot, akong isitol tanan, aron hapsay kong kinabuhi, kung manaog na kong katuslubnganan. How if today is your last day on earth? Ayog langan-langan na. Di na ta mag-ingon nga, ingon biya si Marjorie Lewis Lloyd, ingon siya, you cannot prolong a certain action indefinitely. Tomorrow may be too late. Ayaw ko digala ko makapaglaom, nga imong ipadayon ang imong naandan na kinabuhi. Di ka mag-usab, kaya ba silog maulahin ha, tomorrow may be too late. Muna karoon isa nga, kadluki ang Diyos. So, bang kapinulungan, nga mga bersikulo, kadluki ang Diyos, og bantay ang mga sugo. Tumano ni mo siya. Ugon niya, ingon pa yun din ugon niya, simbaha siya nga naghimo sa langit, naghimo sa yuta, o naghimo sa mga tinubdan sa tubig. Simbaha siya. Kining mensahe makapaglaom, mao kining mensahe nga kita muduol nga to sa Ginoo. Kung wa na ka kinundom sa Ginoo, wa na ka muduol nga to kaniya. Time for us to come to Jesus.
worship Him. Nga naman, ang paghukom dool na. Isa dugay na kayo padungugan ng hukom-hukom, hangtod karon manggihapon. Mga paglaom, atong gitunan ganiha, ang Ginoo may nuntuson alang kanato sa Roma 2. Nagpaabot siya nga mausab ta. Nagpaabot siya nga magbag-o ta. Pero saan nga stubon manguta kayo? Di ta maminaw sa tambag sa Ginoo. Simbaha siya. Nganong giskutan maning simbaha ang naghimo sa langit, naghimo sa yuta, naghimo sa tinubdan sa tubig. Ngano? Kay karon sa atong panahon, nining atong mga kaadlawan, pagkadaghan sa mga tao nagsimba, dili sa maglalalang. Apan tuwa sa mga nilalang. Dili sa magbubuhat, apan ngadto sa mga binuhat. Ingon si Haring David, naay ilong, di ka panimaho. Dunay mata, di ka kita. Dunay dunggan, di ka dungog. Dunay baba, di ka sulti. Pasilan. Nganong musimba man tanan niya. Ang simbaon na to, katong maglalalang sa langit, sa yuta, o tinubdan sa tubig. Nayon din niya, kung highlightan ng magkapaglaom sa God's Word Translation, worship the one who made heaven and earth, the sea and the springs. Ang naglalang sa tao, ang Diyos. Simbaha siya. Mo hinung na magkapaglaom sa payang paglalang sa tao, doon ay sa kaadlaw gyud nga i-google nato nga musimba ra gyud siya. Pero saon taman di man tagahan nato sa usa ka adlaw kanira tang inuras. Primero nga simba uning orasa 6 to 7. Sunod si kanmas 7 to 8 ay tagsara ka oras. Nga tingala ko magkapaglaom, ningadto ko simbahan ning agi ko, nanimba sila Domingo. Natingala ko nga ang ilang simbahan na puno mag-basket. Kung anong na may basket ning palibot, nagyoy langsang sa kilid simbahan, gipang langsangan na tuyok, o nga na yung mga basket yung gipang sabit, kung nga, decoration ba ning basket sa simbahan? Di, pag-abot nga to, igsuon na to, kaya namisita bang ko, ikaw brother, nga naman ang simbahan diya nga ako nagian, daghang kay basket lagi. Masa na, decoration silang simbahan kada simba, basket? Isa ay, pastor, mahuman ko silang simba karon mga alas 10. Kanang manimbahay din ha, adto nagdungguan kay musugat og isda, kay manurog isda dayon pagkahuman. Ay mo dito daghang basket. Yang basket mga paglaom, ilang gibutang dadto kay pag magsimba, kuhaon to, unya to ana dayon. Pasilan. Usara ka oras, 3 ka oras, 4 ka oras. Ang simbayan sa Ginoo, simbahan sa naghimo sa langit, sa yuta ug tinubdan sa tubig, tibok adlaw manggod. Usa ka adlaw. Pero ganahan. Ang unang tao yang gihimo sa darog simba, mo'y pimirong simba sa maglalalang. Tibok adlaw. Ingon ang Ginoo, tibok adlaw gikan sa pagsalop sa Biyernes hangtod pagsalop sa Sabado, mo nang adlaw ang ipapahulay from sunset to sunset. Apan karon mga kapaglaom, ang atong gamit nga paghihap sa oras kanang Roman reckoning, magsugod ta launos kadlawon. Pag alas 12 buto-buto rin awa na January na. Pero ang tinuod lang, pagsalop sa adlaw January na guna. So, di gyud mawala na nga naman kay kining mindset ta to God, usahay maglibog ta. Ngano maglibog ta di man ta maminaw po diri, di ta mo tuo sa balang kasulatan. O nga naandan na to, munang gingon ko ganiha, unsa akong nabatan, mo'y akong pakamatyan. Mindsetting, usbo na to na. Ingon magpaglaom din a knowledge of God, mindsetting ko is the foundation of all true education. Ang atong kahibalo sa Ginoo, mo kanay pundasyon sa tanan nga edukasyon. Ang tinuod nga pagserbisyo. O ganyan din mo lang na, ang makahimo ka na to, nga may sama ta sa Dios nga atong masunod ang iyang kagawian, ang iyang kinaiya, ang iyang kinabuhi. Mindsetting kinahanglan yun na kayo. Nga naman, kaya kung di gani mausab ang ato ang hunahuna, adi kitang bago. Pabili na kita gihapon. Maura gihapon nga pagkatao, nalipay ko kaganiha, nga doon ay mga katauhan nga diin midawat kang Kristo, daghang salamat mga paglaom. Tanan nga viewers sa talk, sa tanan nga mga nagpabautismo ganiha, ang Diyos uban kaninyong tanan. Dili mo muna mo obistahan tanan, apan ang Diyos magapanalangin kaninyo, nga unta siya magahatag kaninyo sa giyas tanang panahon. Atong usbon ang atong una-una, matod pa ni Norman Vincent Peale, change your thoughts and you change your world.
Uspo nato itong una-una, mausab, ang unsa, ang atong kalibutan. Busay ko dinhi, lisod kayo, matod pa ni G. White, lisod yun kayo, ang pagdala sa hunahuna sa tao. Lisod kay dili mo ang hunahuna sa usa ka tao. Ang iyang hunahuna, lisod kay usbon, mo naman ko na. Ang mindset usahay, kung di mausab, wag gyud kausaban, wag gyud kabaguan, maura na, unang adlaw simula Domingo lagi ko pahulay. Bisag iklaro na sa balang kasulatan. Maula na, okay lagi mo kaon bisag unsa kay ang tiyan para sa pagkaon o ang pagkaon para sa tiyan. Pero basawan nimo og silang tanan pagalaglagon sa Dios. Na sunaw na to daan. So kung dili mausab na, adi gyud ta mabag-o. Muna ingon Ginoo, simbaha siya. Usbo na itong una nato, simbaho nato, dili ang mga nilalang, apat simbaho nato ang maglalalang. Okay? So yung din mindset is a set of belief or a way of thinking that determines somebody's behavior and outlook. Mauna akong pagtanaw. Di na mausap? Yes. Kinahanglan usbo nato na. Atong usbo ng panglantaw, nausap naman nakadungog naman ta sa mensahe, nakakita naman tayo nakabasa, mag-usab na gyud ko. Abi ninyo, ang nakausab ay gyud sa kining akong panglantaw tanan. Kanira yung adlag ko pahulay. Kaya nagdala-dala makapaglaom, akong lula na ito'y Converse Catechism Catholic Doctrine, page 50. Ingo dito, usma adlaw ko pahulay. Alig ko pahulay, Sabado. Ganun nagbantay man tag Domingo imbis Sabado. Nagbantay tag Sabado imbis Domingo imbis Sabado, kaya ang iglesia nag-usab sa pagkabalaan gikan sa Sabado ngantos Domingo. Uy, kaklaroan ni kayo. Ginabasa-basa ni eskolula pero ngano apit yung kibalo. Yes. Kay balo na gud ta. Nga atong simbahon katong maglalalang dili ang nilalang. Pero bato kas laing dapit pagkadagko sa mga dibuho nga ilang ginasimba. Pagkadagko sa mga estatwa nga naay ilong di ka ginhawa. Doon ay dunggan, di kadungog. Pero nagduko-duko gihapon. Nakikita ko sa mga makapaglaom, nga ilag yung yatos sa kuta. Yan dako ka dito ang dibuho. Ilag yung iumod ang ilang, ang anak, ang naos lang anak, palukon nga to sa tiil, sa dibulto. Ikaw pa silang yung maginika na, usa may naana. Halukon yun kay na may kural, di man mabot kayo, si doot nga to. Itunol aron magkalok lang yun sa tiil, sa estatwa. Nga na ay ilong apandi kaginhawa. Dili gyud mausab, ganuman nana sa mahuna-huna. Kisa may dili, kisa may nagpugong nga atong hunahuna, di mga usab niya. Pastilan yun. Trabaho na siyawa. Ayaw tuwa na. Mahuna ni atong padayunon. O sige, ingon sa balang kasulatan. Pasahon ni mo ang Korinto makapaglaom 4:4. Kadong Korinto. Ingon din ugo niya ang yawa si Satanas. Ang Diyos dinhi sa kalibutan. Yawa o Satanas, Diyos dinhi sa kalibutan. Kini nagaunsa, nagapatakop, tiklop sa imong hunahuna. Nakababag sa imong hunahuna. Nga itong mga tao nga dili mo tuo. Di man ka mo tuo. So, wala yun, gituyo. Di ka mo tuo lagi. Di na mao. Kinsa man mga tawhana. Dili sila makakita sa himaya, kahayag, gikan sa maing balita. Di gyud masabtan sa kung saon. Isang saon ito pasabot. Trabaho na sa kaaway. Payo si Ginoo simbaha ang naglalang sa langit at sa yuta. Dili oy, kini mo simbaha. Trabaho sa kaaway. Padayon magkapaglaom, ingon dinhi, sila dili makasabot sa mensahe nga ginawali namo. May tungod sa himaya ni Kristo nga mao ang kahingpitan sa pagka-Diyos sa maglalalang. Ang Diyos makapaglaom mo na ang tinguha niya nga unta kita musimba sa maglalalang. Ang mensahe sa katapusang maadlaw ayon nagunahon sa uban. Ayon nagsimba atong mga dibuho apan itutok ang imong mata, ipunting imong kasing-kasing ato kang Kristo ang imong giya sa imong kinabuhi. Karon 14:8. Dahil ko din ugo niya kinong manulunda ning sunod. Ugo niya nagsulti sa makasugat tingog nagkanayon. Ang Babylonia, ang dako nga Babylonia nahulog na. Siya unsa ang iya makatawhan nga nag-inom diha sa bino sa iyang unsa, sa iyang kaulag
napuka na. Babylonia. Nabala ka kung makapaglaom, usay, awa naman ang Babylonia karon. Nga naman masipat agbasa, aning awa na may Babylonia. Makapaglaom, ang literal nga Babylon wala na. Doon na ag mystical Babylon. Ambot kung inyong tanawan makapaglaom ang balang kasulatan sa Pinadayag 17, na di ingon nga, og niya ang babae nga bigaon. Sa bakanong Bible, ako nagbisita ko sa Basilan pa ko. Pagbisita, nagsige sila basa sa Biblia. Iko nga, uy, may ni mga tawanan ni kay himasa magbiblia di ay. Ang sa mga ilang himo makapaglaom, ang ilang gibasa di ay, kining Pinadayag 17. Unya, ingon din niya, ugon niya, ilmal muher. 17 pa ito gibasa? Yes, ingon din niya. Ugon niya, ang babae nga bigaon. Uy, babae nga bigaon. Ilmal muher, amo el ciudad del Roma, na ay footnote sa ubos ba? Dili gito, ang teksto, mo ni ang dautan nga babae nga bigaon. Pero sa footnote sa ubos, gibutan ito, ilmal muher, amo el ciudad del Roma, el ciudad del mga demonyo. Ko, mo tingala siya nga, ano man ni? Nagsisilag kalibog. Naabot ko dito, hapon man to, ko, may hapon, di mo rin ukay sila. Di ilalibot. Nga naman ni, pastor, ni amay kaniya ka, tudloy ko naman ani. Pas sila, nalbalaka sila, kaya giklaro sa foto dito, ilmal muher, amo el ciudad del Roma, el ciudad del mga demonyo. Iko nga, giusam po ni, kisa po nagputo tani nga, sa bakano man itong Bible. Iko, kisa may imprimator. Mga kapaglaom, niining ikaduhang manulunda, isa nahulog na ang Babylonia. Ang iyong magkatauhan, apil. Nga naman, kay kining Babylonia, nagpainom siya. Na, batay niyo pag-ayo ha? Nagsimbolo kini sa babae. Isa nagpainom siya sa magkatauhan sa bino nga makahubog. O gawin niya din bino sa iyang kaulag. Immoral lusts. Na kung yung magtanawon, kinibiyang agda, alang ka na ito, usa kini ka mensahe sa mga katawan sa Ginoo nagsunod sa iyang makalagdaan. Kini magkapaglaom, ang agda, nga nung ubiya ta, uy, ayaw na ana. Simba na ta sa tinuod nga Diyos. Mao kini ang pagtulunan, wala naman na kanang mauni nga dako. May isa nga, dako nga iglesia. Dako nga panon. Gawas ka mo, babigyan ka sa Babylonia. Of course, masaw na ito ng Pinadayag 18 sa versikulo 4. Dili magkapaglaom, ingin siya nga, gawas ka mo. 18:4 sa Pinadayag. Ikatulong manulunda, gawas ka mo. Aron dili ka mahigaw agom sa iyang unsa, sa silot nga ipahamtang ato kaniya, panggawas ka mo. Iyang gipainom ang mga tao sa kupa siyang kaulag, bino siyang kaulag, isa nga, kini mao ang pahamtang sa Ginoo kaniya mo sa panggawas mo. Mao ni minsay magkapaglaom nga gihatag sa katapusang mga adlaw nga paggawason ta gikan sa mini nga pagtulunan. Gingon ako ganihan ninyo na mata, di kakita, na ilong, di kinawa, di baba. Pastilan, tuwa dito nagsalig. Naay panahon nag-ampo ko sa usa ka masakiton. I hope nga naminaw karon ang si Sister Fee. Dito ko sa Lutanga, tingala ko nag-ampo ko kining burot dinhi ang ulo-ulo sa bata, bagol-bagol. Kung ano ning burot man ni? Primero mo pag-julin. Sunod mo nagpingpong. Sunod mo nagbula sa kining tinis. Nagkadako ko nga, so magini nga bagol-bagol bagol ning tubo. Ingon na ako nga, murag naagaling ko na himo nga dili maayo. Nga naman ako pag-ampo, murag magdi man tubagon. Iko Ginoo sa may ako yung sayop. Nga naman nga ako pag-ampo aning bataa nga maulian wa manaulian. Pasilan karon makapaglaom ning bisita ko, iko nga, Sir P, murag dito ta sa taas mag-ampo ayo diri sa sala sa ubos. Kay no may murag half nga tusturya ang balay. Ngano niingon ko ana kay nakita na ko na half open man ang pultahan. Nakita na ko naman dito yung mga dibulto.
Ikoy, naidibulto dito nga kining tawhana din kining pamilya ha, nagsimba sa tinuod nga Dios nga maglalalang sa langit sa iyo tawag sa tubigan. Pero ganun doon na may dibulto. Dirita mag-ampo sa taas. Ingon din siya, ay, ayaw dia, pastor, dirita ta. Ikaw, dirita kay murag gito baga ito pag-ampo diya sa ubos, patuol-duol tanga to sa taas. Pero ito yun ako to, kaya nakakita kong dibulto dito, na pag-flickering nga light ng pula bitaw, siga. Pag-ablig yun ako sa pultahan, ikaw dalita, ikaw itong mga anak niyang babae, pastor, dirita, ikaw dirita sa taas pag-ampo. Kaya murag ako nakita, sa sige na kong ampo, murag wa, tubaga itong pag-ampo, paduol-duol ta sa Ginoo, pataas ta. Pag-abrig yun ako, nakita ako na dibulto, uy, naman dibulto lagi mo, naman gibuhi lagi. Pag yun ako naman binuhilak, tadayon ang inahan. Sa pastor, nagingon magod ang among mga silingan nga, mudagan may nga to sa inahan sa kanunay panabang, aron nga to bago na akong pagkampo, o ang sakit sa kong anak, kaning tubo, ang bagol-bagol maulian. Ikaw, giusa ba niyo pag-una-una? Basahan ko na balang kasulatan, kung kini magsilbi baning naay mata di kakita, naay baba di kasulti, na ang magduko-duko. Magkapaglaom, mauni pagtulunan sa kalibutan. Mauni makita na to, ulsa na kita mo sa palibot. Isa gawas na mo din ha. Palayo mo. Simbaho na to ang tinuod nga simbahonon. Ang tinuod nga Dios, dili ka na mga hinimo-himo lang sa tao. Unsa kadugay makapaglaom kining pagtulunan ning kuyanap sa iglesia nga pagmata na to ay baon na maguni akong natun-an, mo ni akong nadak-an, mo ni akong namatan. Dugay kayo. Nga naman kay sugod atong 538 AD hangtod sa 1798 AD sa ikag 1,200 years. Kanang ka panahon murag spiritual blackout. Nga naman gikan igsoon sa 538, pag-ingon nyo nga, ang obispo sa iglesia, mo'y labang obispo sa tanan, sa tibok kalibutan, ang iglesia labaw sa Biblia. Wala na ang pagtulunan sa Biblia. Nangawala na. Daghan na ni sulod ng mga pagtulunan, ngawa, nagkadimao. Aban kay mao may nabatan, tiyaw mo na, 538, nga to 1798, abi na ko, kung mao na to, apan sa magabot, tigala kong 1910, ning balik na pod. Kining mga katuigan, dark ages ang kamaturan na wala. Ang pag-ampo, largo sa Ginoo, giilis na nagpag-ampo nga to sa tao. Tanan ng mga pagtulunan sa Biblia, ginahinaw script out. Mo bito na nga ang mga tao to na, makita gani ka magbasag Biblia, heretic ni. O niya, ilang ipabugno nga to sa leon. Ilang katawanan, ilang himuong kalingawan, mga Kristohanon, nagbasa sa Biblia. Mga kapaglaom, nawala ang pagtulunan. Muna makaingon ka, kung maghiskot kag babae, nagsimbolo na sa iglesia, pinadayag 12. Pero kung mato ka pinadayag 17, babae gyapon, iglesia gyapon. Sa ato pa doon ay putling iglesia, doon ay iglesia nga gitawag adulterated nga iglesia. Kining babay nga bigaon, nagpainom sa kupa sa iyang kaulag nga to sa mga katawhan. Kining duha ka mga babae, nagsimbolo ni iglesia, asa man tang iglesia musunod. Kaning niya dinhi, nga doon ay daghang pagtulunan nga wa nagkadimao, o kaning iglesia nga walay gisubay kundili ang pulong sa Dios. Makapaglaw mo ni ang tuyo sa Ginoo katapos sa mga adlaw, mobalik ta sa pulong sa Ginoo. Ayaw ng pagtulunan, gisugdan lang sa mga tao. Basaw na to ang mga pinatik, gigipatik sa maurasad nga institusyon. Klaro ang gisgutan. Aba di man na mga itong tupiko yun karon. Ang ato kaning mensahe raman. Anita makapaglaom nining putling iglesia nga walaing gituman ang pulong sa Dios. Aban kino sa iglesia, sa gipainom niya ang mga tao sa kupa sa bino siyang kaulang. Pagtulunan nga wa nagkadimao. Muna nga, klaro naman kayo, dayag naman kayo, o sa may tambag, ikatulong mensahe sa manulunda, the third angel's message. Pinadayag 14:9. Ingon din ang 14:9 sa pinadayag. Ugo niya ikatulong manulunda, misunod sa duha kanag-una nga manulunda. Nagkanayon sa makasugatingog, kadto nagasimba sa mananap o sa iyahang
hulago ay imahin. Siya nagadawas sa marka, diya siyang agtang o siyang kamot. Nagasimba sa mananap, kapintay sa may agom sila sa silot. Magkapaglaom, nganong marka sa agtang o kamot? Ang agtang, sintro na sa itong panghuna-una. Kung sa huna-una mo, buhaton sa imong kamot. Ang imong huna-una, musunod ang imong binuhatan. Pero kay huna-una to, ang mindset lagi mo na, ang naandan, adig yun na, muhimo o maayo. Pulos na yun gihapon, unsay naandan. Ang agta ka na ito kapaglaom, muna yung nga, kamo nga nagasimba sa mananap o nagadawas sa marka sa patik, isa nga, kamo niya, may agom sa silot. Now karon, unsa man ang silyo sa Ginoo, muna ingon ako, musimba ta. Ay, musimba ko sa maglalalang sa langit o sa yuta. Sa unsang adlaw, ay adlaw ngay kapito. Pero ang sa pikas, adlaw nga nauna. Matayin tala pagayo. Muna ingon din na kasulat ang paglaom, ugon niya ikaw magainom, muna silot ha, versikulo 10. Ugon niya kamo magainom, muna sa bino, sa kasuko, sa Diyos. Ang matag-usa kaninyo, kay siya masuko man o maligotgot. Masuko ang Ginoo. Ugon niya, kamo niya, o sa iyo din and you will feel His mighty anger. Ang makasugamag kimong kasuko sa Ginoo. Grabe! Ugon niya, kamo niya, iyang pagkaon sa pagapantuson, pagasunugon sa kalayo kasupre. Ugon niya, ang mga manulunda sa Ginoo magatanaw niya itong mga tao nga silutan niya nga susunuging panahon, giagda pagpagawas, pagtuman sa tanang kalagdaan sa Ginoo, apan wa man mutuman, padayon gihapon sa karaan nga naandan kay mo'y namatan. Ang kasuko sa Dios mo'y mahiaguman nining mga tawhan. The wrath of God. Wa ra bagyog kay kalikay sa asa kamutago. Muna ko yung basahon na balang kasulatan, inibalik sa Ginoo niya, managan lang kas pangtumpag imi kay di mi ako pagtanaw anang naglingkod sa trono. Mga kapaglaom, karon mo ang panahon nga atong itugyan ang kagalingon nga to sa Ginoo. Simbahon ang maglalalang sa langit ug sa yuta. Sundo ng iyang pulong, kamoy magagiya kanato. Muna ako ibutan ni called to serve, to please the Lord. Karon kita makapaglaom, gitawag ta, muserbisyo ta, aron makapahimuot ta sa atong maglalalang. Tabangan na to, ikaw gako, kitang tanan, mahimo kita makapaglaom nga mag-ugbad sa kingharian sa Dios. Atong isulti ang mensahe, tulog ka manulunda, nagwali sa wala naman. Karon kita magwali sa mensahe nga igasulti niya sa manulunda sa katapusang mga adlaw. Nga naman, tuyo sa Ginoo nga kining mensahe sa tulog ka manulunda nga atong isulti karon sa atong kapanahonan, katapusang panahon. Ang tuyo sa Ginoo nga atong tukuron ang kingharian sa Dios sa atong panahon. Nga atong sugdan ang pagkinabuhi sa kinabuhi sa mga katawhan nga para langit. Sugdan nato dinhi para langit. Ang tuyo sa Dios makapaglaom nga kung ikaw musimba sa matuod nga Dios, walay daghan nga mga kaligay mga tuwan. Ikaw gako, kitang tanan, makaadto ra gyud ang dapit nga itong ipangandoy, dapit nga wa nay mga luha, dapit nga wa na unyay kasakit, ug dapit nga wa nay kamatayon. Mo kana ang tuyo sa Ginoo. Nga kitang tanan nga magasimba sa tinuod nga Dios, biyaan ang tanan, isa gawas mo diha. Ugo niya atong simbahon ang maglalalang, siya lang ang makahatag kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Siya lang ang atong sundon, ang iyang pulong magigiya kanato, ug siya niya maghatod kanato ngadto sa kingharian nga walay katapusan. Mga kapaglaom, di man ta magkita gyud tingali personal. Apan kuno galing kita musunod sa Ginoo ug atong tumanon gisulti katapusan nga mga mensahe sa pinadayag sa tulo ka madulong isa, kitang tanan magkita sa langit. Inigbalik niya, ikaw, ako, kitang tanan. Ang tanan nga viewers na to sa kinatibukan sa kalibutan, di ta magkita personal. Apan dito sa langit,
Kung kita magasubay lang sa dalan, makiglakaw uban kang Kristo sa tanang gutlos ng kinabuhi, nan kita o niya magkita sa langit o mag-uban ta dito, gawa na'y pagbinulagay. Ang akong handom ni kagabiyon, atong himuon ang pagsunod sa kalagdaan sa Diyos. Niya nakita sa katapusang mga adlaw. Ang kalibutan kaniadto sa bagong gihimo sa Ginoo, pagkalahi na gyud kaayo sa kalibutan karon. Ang makatawhan karon pagkalahi na gyud kaniadto magapaglaom sa katawhan karon. Ingon tong usa, pastor, naminyo ko ni akong bana, wagi ko ni gugma. Apan gitupo-tupo na magmasong ginikanan. Unya kay musugol ta kita ginikanan, mutahod ta. Aw. Excuse me. Akong gisundan. Pero pastor, wagi ko ni gugma ni kong bana. Ikaw ate, wa ka ni gugma si bana nga kabutan si mong bana. Tanawa ra gud gikan sa trabaho niya, mo pa magbugag kahoy, mo pa maglungag, ikaw higda-higda lang kaya ana. Iya di po kumutuwa ka ni gugma, tulo na gud yung anak. Wa ka ni gugma, isa kay ako ramang gisunod akong inahan. Iko grabe tuon no. Ang ginikanan magbuot kay sa imong minyuan karon, tambagan sa ginikanan, ayaw na anak, ay masuko. Nga naman, katapos sa mga adlaw, ang mga kabataan, gahi na gulo, di na mutuman sa ginikanan. Apan nagala makapaglaom, kung atong sundon ang tambag sa Ginoo, nga atong nabasa sa pulong sa Dios, nga atong nadungog gikan sinugdanan sa itong My Journey with God, Season 5 hangtod karon. Kitang tanan, magkita sa langit. Kitang tanan, mag-uban dito, uban kang Kristo, uban sa Dios. Magbalipayon kita, o kinabuhi, wa na'y mga luha. Ang kinabuhi, wa na unyay mga kasakit pa. Akong gihangyo ang tanan, natong magkapaglaom, atong mga viewers karon. Palihog tindog ta. Atong sangpito na Ginoo, tabangi ko nga makahimo sa pagsunod sa mensahe dining katapos ng mga adlaw. Ikaw lamang among simbahon, kay ikaw ang maglalalang sa langit ug sa yuta. Ikaw among sundon, kay ikaw man ang dalan ug ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Magkapaglaom, manindog ta. Magampo ko alang kaninyo, nga kitang tanan unta bisan dili ta magkita dinhi sa atong mga viewers karon. Apan I want to see you in heaven with Jesus.